Mga guys. So, natin sa hospital, mga guys, and naayon ako, guys, pero di ko gihapon palapos sa doctor, mga guys. So karon mag-skip dira akong kauban. Okay, wala na yung masinti. Tanawa pa lang, guys. Oh my God. The doctor has gone mad. Pull the lever over there. Okay, okay, sir. Ah, ano ba ni? Okay. Okay. Rita. OMG. Unsa man ni? OMG mo. Akwak ta dari I mean, moambak ta. Tapos, oh my God, na yung Coca-Cola. Maghuhug tag piso be. Mga Coca-Cola. Oy, wa ni gawas. Oh my God, wa ni gawas ang Coca-Cola nato sa ka ng pera. Ano yung skip ta basig basig mo. Sig na atong mad teach, mad doctor. Mad doctor. Yeah. Look, looks like we made into the x-ray room. Look at the giant skeleton. Oh my God! Unsa man na? Oh my God, anyway, go. Higanting, higanti skull and bone, ribs. Kinsa pa yung nakasuway ng tanaw sa inyo ang yung bones, yung x-ray ninyo, na germs. Ala! Kadagan ako mga kasama akong mga patient. Oh my God. Okay, Arleta. Ang bacon, nalag ang bacon, nalag. Kay, mo Arleta sa bacon. Oh, niya. Arleta. Kay arad na sa diha. Okay, sa mani. What is that pink stop? Is pink, this, pink stop is, healthy, vitamins. Yes, kaayuhan. Sa man na, sa man, na. Oh my God, okay na may. Oh, looks like we can only go down. Oh my God. Okay, kasakit sa ang buko. Okay na. We are in some sort of giant dumping ground. Okay. Oh my God, naabot ta sa lava. Dahil bounce dali pa, naabot ta sa lava. Oh my God. Oh my God, let's go. Okay, we're done to make it. The yellow pad will make you run fast. Okay. It's true. Oh, it's true. She is right. Oh my God. I love this part. Na, dili ma double jump pa, double jump. Kaya, uban yun na mga duwa kay mag double jump. Tapos, wala akong hates. Oh, na, go. Oh my God. Na, wala na. Take the elevator back to the surface. Okay. Wow, kalit ra ba? Fast, fast kay siya, fast. Ano caution, pero sudra gyapon ta. La. Oh, ari dito. Ari dito ay sus. Dead and we need somewhere to hide before the doctor find us. Okay. Okay, asa ta, asa ta. Magtago ta diri, tago ta diri. Mga mga. Mag asa ta. Mga ari ta. Oh my God. Nata sa baba niya, sa pasyente. Let's hide. This will remember the plastic help from the land. Okay. Boom. Ay, nabot man siguro ko diha. Okay, manatha sa ayaw dangerous code. Okay, let's go here. Ay, hindi ta pwede maka-double jump. So, magkwento sa red ani. Sa, unsa, unsa, unsa bang, unsa man ga ini na kuan? Tinai? Oh my God, abi ko nang tinai siya. So, unsa man ni niya? Oh my God, unsa man ni? Is this a virus? Oh my God, yang puso, yang heart. Ay, naabot dito sa yung puso di ay. Oh my God. Kung in real life ba, nga tubok-tibok at yang puso, oh. Oh my God. Ano, let's go. Matapos. No. No. Oh my God, okay, finally, bones ra. Or ko na tai. Joke, joke lang. Oh, guys. Okay, pick up head. Huh. Pick up pod. Hey, alright. Oh, oh, sabi? Oh my God, you're right. Oh my God, let's go! Let's go! Oh my gosh, too easy. Oh, what's this? Oh! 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 Oh my God, ano, let's go. Bum, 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 bum. Okay, manata. Okay. Nasa siyang ribs. Oh, yeah, siyang tiyan. Ah, tiyan, I mean. Dara po diyang heart. Oh my God. Ado yung heart? Ho. Oh, di siya heart. Di ay, oy. Oh my God, napa dito dere. Oh my God, kalimutan na eh. Okay, we are done. What is this? There his stomach. Okay, we're done. And we're going the poop. Poop, let's go. Okay. Oh! Oh! Oh my God. That's a poop. Oh my God, nalibang siya. OMG! Nalibang. OMG! Oh my God, I can imagine the smell of the toilet. Oh my God. Oh my God. And wala, just jump. And do not touch the red thing. Oh, I mean green thing. Green thing. Yes, green thing. Anyway, mo kanta. Kaya, bolo mo unsay naman ng green thing. Oh my God. Kaya, wag buko ato ay. Let's go. What the? Huh? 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 Oh my God. Money. Not heaven. Oh my God. Hallelujah. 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 You won, but you won't form the secret badge. Oh! Oh! I can the final secret badge. And that is this. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. And pindutin nyo yung notification bell para ma-notify ako mabago akong video, mga guys. So, bye!